Layas! Papa! Wag ko'y anak bayot! Papa! Layas! Wag ko'y anak bayot! Ali lagi duwe lagi ko. Buang ikaw lagi ko. Ali duwe ba ko yung iko? Amo mo yung away. Nagbo dali, ikaw kasulti. Di lagi ko ka. Ali duwe lagi. Lagi ko. Wala na duwe oh. Di lagi ko. Buang ikaw kasulti na para. Sa man lang. Ako. Oh, ikaw lagi lang. Wala mag ikaw kasulti ali. Di lagi ko. Lagi ko. Nana ta duwe oh. Dire lang ka ha. Ikaw witness na ako. Adyo paglakaw. Brenda! Hoy Brenda, gawas. Animal kang bayuta ka? Imo ba kung ipakawawa sa dagang tao? Hoy Brenda, gawas! Hoy! Wag kay batasang bayuta ka! Sa iyo pa sa buntag, kaputak-putak na ka! Ano may mong problema? Si Brenda! Kinsay Brenda? Wag ko'y anak Brenda, o wasag ko'y anak diring babay. Puro sa may lalaki. Ay kung bugal-bugal na bayuta ka. Nagpailalang yun ka na wa kay pakabana nga pagkaamahan. Kung sa'yo pagkabana. Oh, wa jud kay pakabana. Kay ug nagpakabana pa ka, makahibaw jud ka unsa na imong anak. Ah basta, pagkausa si Brenda. Brenda, gawas! Alay, saba di imong ulit nanta. Hey, saba. Ikaw mo inundang anong naingon ani ko? Na ikibugdoon ako ron. Brenda, gawas! Hoy! Ang sa'yo Brenda ba? Wala lagi ko'y anak Brenda. Brando na! Ah basta, si Brenda to. Saba ba ninyo diha? Kinsa man na? Atubangan niyo? Nagsig pangita ng Brenda. Kinsa man ang Brenda ba? Angkot lang. Na, Kuwan ko'y anak Brenda unta. may tag natin babae dire mo yung Brenda. Kung gali. Unsa ko Nagsig na siya pangita ng Brenda. Ika ka ni malak ka? Malak ka? Naunsa man ko day? Tabi. Muna na kita. Nganong imong kung ipakuwawa sa dagang tao? Ningon ka nga kagiron kay kog lawas. Kinsa kingon? Siya. O siya lagi. O ya, napay last imong ipanabi. Nga dako kay kog bunay sa lubot. Kinsa kingon? Siya gyapon. Ay ko hagita ha, mapangat niya. O hagita gito tika. O imo jud akong gihagit ha. Hagit ko tika. Ay ko na ha. Hoy. Muli ka. Ayo anak ko. Ayo anak ko. Muli ka. Muli ka. Tukol ko anak. Uy, tukol ko anak. Uy, bayot di kang bata ka. Oo, papayot ko. Dugarin na akong gitago ni mo apang karon. Wala ko nang giladlan. Kawalan ka. Ilido. Ito mga kaliwat. Nagpakaulang ka. Layas dito, layas. Ikaw, layas. Pagawin mo tanang sinina. Huwag na kay mga pante dito ang gipamasok. Kuha ato dito dahil layas. Silagi ko, layas. Layas dito. Silagi ko, layas. Ano man? Litib eh. Kung buwang dito. Silagi ko, Layas. layas, papa. Anak bayot. Layas. Huwag ko yan. Bayot. Huwag ko yan ng bayot. Huwag ka. Layas. Huwag ko yan ng bayot. Layas. Bayot. Sa iyo pa sa buntag. Kaputak-putak na ka. Ano sa mong problema? Ano sa mong problema? Kinsay Brenda? Wak! Tawa kong buko. Ah, basta. Dali na sa nabatay. Nga na. Dali na. Ay. Dali, uy. Hashtag mga kurimaw. Shout out ko ni Tilima Kantutay. Musta na makadati oy. Salamat tayo sa pagsuporta sa video tiya. Thank you. Shout out na ko ni Sheila Rizani Kantutay. Thanks sa pagtanaw sa mong video and pag-support. Thank you so much. God bless. Shout out ko ni Boss Domero ug kang Cedric Kadungog. Salamat kayo sa inyong pagsuporta sa mong vlog. And Vic and God bless us all. Thank you. Shout out ko Jimboy na nitanaw sa mong video day. God bless us all. Thank you. So guys, manata tong shout out portion. Ay po kalimot pag-subscribe sa among YouTube channel nga Haskang Liwata. Ay po kalimot pag like, comments, And share.
And also, don't forget to click the bell button para palagi mong updated sa mga video nga gina-upload. O God bless us all na lang di ay. Stay safe everyone.